and Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pa daw siyang kagikaroon? Mo kini sa kalalaki nga Tagbao, Cebu City. Apan anak karon sa Valencia Bukidnon. Gata matatampo nagdasangan nga tuling. I love you, May. Oh, tuling. Muna'y tinuod, May. Love di ka. May chance ka kunin mo? Bitaw, Ling. Nga nung mulimod man ko nga, ganahan man sa kunin mo. Ha? Kun mo na, uyab na ta? O, Ling. Ako na kang gisugot. Salamat, May. Haya ni mo bay. Uy, kauyab na mga kabay. Tindutap ta. Pag ikaw magtuubay rin nga, sugton ko ni May. May pagkabay, uyab na ka. Akong taon pagintay na saag. Awo, ayaw lagod pagpakawa sa paglaong. Makauyab na lagi ka. Hi, babe. Kinsay mong gibabe, uy. Ikaw, good. Gusto na ko nga, babe, ang atong tawganay. Okay ra ni mo, May? Okay ra. Ganahan sa kuan. Inutong ko nang natay tawganay yun, di ba? Maog yun. Kuan di, babe. Gusto na ko na ako nga mag-swap ta og SIM card. Ha? Unahan mo gud ko nga may baw ba kung kinsay mong mga ka-text. O gusto sab ko nga may baw ka kung kinsay mo text na ko. Aron ba wa tay gitago sa usa-usa, di ba? Okay ra nimo? Oh, sige. Ganahan sa kuan na. Kay basin niya og nakailan ka text diha. Wa uy. Ambi mong simbi. Hindi may ni-text na number ni May. Uy, si Byron maning nag-text? Sa ato pa. Magsige na sila text-text. May, ako pa ni mo, imo nang buwagan si Uling. Kay kaugmaon anak niya. Kay pobre kay na. Ari na lang kanako, kay na ako'y motor. Diyos, santuhana. Di lang ko magsabat ni May nga. Ni text si Ring. Ay, Tring. Kuwag na. Asam na bay? Sorry lang, good. Dagan-dagan sa kong motor ba? Yung motor? Di lang ko ba eh? Ikaw lang kayo na, pumugoy buhaton. Ikaw, good. Giniharagid ko si kontak ni May. Di mo tumpak. Ay, hain mo ka ni Bayhana. Oy! Bay Tuling! Hindi ako din eh. Oy, nganom day, bay? Di ba uyab man mo ni May? Oo, bay. Nganom day? Ako magutong nakita nga nagsakay-sakay sa motor ni Rain. Unsa? Nadigid ka mo ito bagtawgan? Kaya nagsakay-sakay na kas motor ni Rain? Nga naman di ay. Unsa may naaana? Uy, kuya, huwag ko rin mo.
Yung nanaon ako ni mo pagtubag. May uyab taon ta, uy. Unya magkuyog-kuyog kaglain. Wa man may gihimong daotan, uy. Bisan na. Kailangan kipaminaw, uy. Uyab taon niya. Nag-angkas-angkas ka sa motor sa lain. Naibaw na pa ko nga, naibog na si Rainy mo. Ni-text na siya nga, pabuwagan ko ni mo. Oh. Oh, Oh. Nganong giuli man na nimo ang akong SIM card? ambil ako SIM card, be. Kaya makibuwag na ko ni mo. Oh. Tuling. Di ko gananan ng babae nga daghag na ako. Mong magbuwag na ta, May. Doon nakabuwan ang nakalabay, sukat nga nakabuwag ni May. Manangkani kay, nakamove on ako. Kinsang nag-text ako. Hi, pwede ko makik-friend mo? Kinsam ni? Ako tawagan, be. Hi! Kinsa din eh? Ako si Yan, oy. Classmate na ko si mga igagaw. Mau ba? Pwede makik-friend di mo? Oo, pwede kayo. Kumusta yan? Okay ra. Yan, di ka busy? Dili man. Nga naman. Pwede ta magkita? Sige. Ikaw na yan? Ako in town. Kakiyat ka niyo. Buyag ha? Naunsa ka, uy. Nituto ka manggod na ako. Yan. Mutuo ka kung inuti ka nga na love at first sight ko nimo. Oh. I love you, Yan. Tuling. May paglawom ka ko? Dili na ka na ko pantuson ning. Tungod kay ganahan sad ko nimo. Tinuod? Oh, lagi. I love you, Yan. I love you to, Tiling. Mo, pauli na raba ko. Ako lang kay hatod. Sige. Mo na yung nyuha, Yan? O, Tuling. Medyo layo-layo, gyud. Pero okay ro eh. Dali. Dayon diri sa amo, li. Ma? Pa? Nadi ang mong magpapa, Yan? Oh, dali. Ipalailati ka. Ni amaliki kay kuyog yin. Akong uyab, ma. Dayon dong. Salamat eh. Sorry about. Ako ni pa, si Yanin. Ikaw din na yan. Yabri ko yun. Akong uyab ba, si Tuling? Mayong adlaw, Kol. Inom tano. Inom? Inom. Ay, salamat, Kol, pero di mo ko mo inom. Nama ba? Sige. Ako na inom na. Dayon diri sa taas, Ling. Ling, mo pauli pa kas iniyo ron? O, Yan. Ay, uy, dong, gabi naman. Ugma na lang pauli, uy. Ay, dinhin na lang katog. Bitaw, Ling. Ugma na lang sa'yo sa buntag pauli. Sige, alin ako matog. Shit! Ling, Yan, what's up mo ron? si Papa ng hagis. Ha? Anak, yun na Romeo, basta makainom. Manigbas na si Papa. Yan, dali. Ate, mamaya ta din eh. Ari, tagis bintana ninyo. Ako na
sa imong manghod. Nahilom naman lagi. Nakatuog na tingali to siya. Pero may rin siya manghagis kung makainom. Odong, manghagis na siya. Pero ini kabuntag, dili na siya mahibaw siyang gibuhat. Unsa? Iyan, nak. Mo balik na tas bahay, day. Kay natuog na tong imong amahan, oy. Ito mo, te. Kay kadlaw naman, sad. Mupaulit lang sa kusamo. Pila na meron ka adlaw nga kung makakita niyan yun. Ugma. Udua ako sa ila. Si Yin. Nanuwag. Hello, Yen. Tuling. Naunsa mo ka? Nilaklay ka. Patay na si Mama. Unsa? Nga naman. Nagsige magpapangagis sa Papa. Uni na bugat sa Mama. Kinuo ko. Unsay plano ni mo ron nga nalubong naman sa mama ni mo? Manarbaho ko, Ling. Pero may kasuporta pa ko sa akong mga manghod. Ay, kabalakayin. Tabangan tika kung unsa may panginhanglan sa mga manghod. Muhatag ko para gatos sa imong manghod. Salamat, Ling. Yan. Dugay-dugay naman kita nga nagkauyab. Nya, may trabaho ka o may trabaho sa ko. Mag-ipon na lang ta. O niya nga akong manghod. At huwag ba siya sa portahan? Sige, pangitag atong kapoyan kay mag-live-in na lang ta. Day, di man na makatuig sa atong panag-ipon. Wa pa mo kita makanak. Nagidong, uy. Wapam kita hatagig anak sa Ginoo. Mayuntag makaanak ng taday. Kay gusto na kay kong makakita sa kong liwat. Nadugay lagi ka, day. Dugay minan ni Raoy, kidaghang na malit. Mawa. Kao na. Busog ko. O nalang ko katog ni mo, ha? Lahi na maglihok sa inyan. Panidaan ko ni Bayana. Mayo kinaligo pa siya. Tanawon ako ng iyong cellphone, ba? Unsa di? Anong niya may lain nga SIM card? Itaod ko na, ba? Di ay si Kates nga Algin na pangan. Babe, I miss you. Dong, ikaw na rin andam sa misa kay mga oneta. Kinsa ning Algin yung mga text? Taon ako ang ekstra na mong sempak. Ug akong nabasa ang inyong mga text ni Algin. Kinsa ni Algin? Wala ko'y mahimo. Kaya mo naman ko nasakpan.
Akong uyab si Aldrin. Unsa? Tay, anong imo mong nagibuhat ako? Unsa may ako pagkuwang ni mo? Ling pasaylo ako. Natintal ako. Sakit kini mong gibuhat ako, Yin. Sakit kini. Husband ko, sorry. Wanin ako tuyo ang mahigugma ko slain. O kinakasaman ko nimo. Ako na mismo ang mutapos sa to relasyon. Ha? Unsay ibot ni mo ipasabot? Ako nang makigbuwag nimo. Kaysa tinuod lang tuling sa akong gibuhat. Wala ko'y naw nga ikatubang nimo. Mong ako na mismo mo biya din sa tong gipuyan. Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumabalakid ang iyong mundo ginagalawan? Huwag itingali ko'y swerte sa mga babae. Kay kutob sa babae nga akong mahalon. Magbinuang man ako. O kung kinsam ganitong makig-friend ako, mauni ang akong number. 0945-506-3260. O sa katapusan, gusto kong magpasalamat sa mga tao nga nitabang nako diha sa Cebu pa ko. Si Manang Leone Argente o si Manoy Alan Argente. Dinilang kutob, daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.